Mga biktima sa pagpamusil dito sa Pamplona, Negros Oriental, gihatagan og ayuda sa taga Department of Labor and Employment. Samtang pipila sa mga biktima ni paambit sa ilang kasinatian dihang nahitabo ang dugoong pagpamusil ni adtong Marso 4. Ani ang report ni Alan Domingo. Labas pa ang samahan pinusilan nga nihaguman ni John, dili tinuod niyang ngalan siyang aping og kamot human maigo sa bala. Nasayran nga niagi ang bala siya babaog nilapos sa iyang aping og naigo usab ang iyang kamot. Lakip si John sa niadto sa balay ni Negros Oriental Ruel Digamo aron mo kuha og ayuda. Nung medyo kumalma na, tumayo ako. Tapos tumakbo ako palayo. Tapos habang tumatakbo ako, parang may basa lang sa liig ko. Kinapa ko, dugo na pala yung ano. Doon ko nalaman na tinamaan ako. Wala sa makagwanta sa paghilak si Rodilio Kinikito. Usang iyang asawa nga si Florenda, kinsa barangay kapitan sa Santa Catalina sa namatay. Niadto ang iyang asawa, kuyog siya sa Pamplona aron mukuha sa ayuda alang sa ilang barangay. Ingon ako ni Mr. President nga manginaot mi Mr. President nga kuha ng hustisya sa akong among pamilya kay 8 mami atong gi-interview sa. Nalakip silang John ug Rodel sa 21 ka mga tao nga nabiktima sa Pamplona Massacre nga gihatagan og ayuda sa Department of Labor and Employment kun Dole. Ubos sa Dole Integrated Livelihood Program, gihatagan ang mga pamilya sa mga namatay ug nasamdan og bigasan package. Gawas kang Governor Digamo, 8 pa ka mga tao ang namatay. Gitagsa-tagsa og adto sa mga kawani sa Dole, kapulisan ug kasundaluhan ang balay sa mga biktima aron mahatod ang pangkabuhayan package. Di man nato mahatag ang tanan, but at least nga naatay nahatag, no, nahatagan nato sila as early as possible. Samtang matod sa byuda ni Governor Digamo ug Pamplona Mayor Janice Digamo, bisag gibasura sa DOJ ang kasong illegal possession of firearms, ammunitions, and explosives bato kang 3rd District Representative Arnold Po Arnie Teves Jr. di gihapon sila mawagtangan og paglaom. Mas mabuti talaga sana kung hindi talaga na-dismiss. But hindi rin kami na-discourage because that is one of the many cases filed against them. And we are yet to file more. So hopeful kami for as long as our society is filled with people na meron pang mga konsensya. Samtang wa pa mohatag og pamahayag ang mga abogado sa mga Teves sa Dumaguete City. Wa usay nitubag sa news team dihang giadto ang ilahang balay sa Dumaguete City. Kauban si Marlon Milgaso ug Alfonso Bliss. Alan Domingo, GMA Regional TV Live.